Bili na. Hi guys, good morning. So yun guys, magulit na sila ni mama. Kami di kami magulit ng Mercy kay nami trabahoon guys. Baog-baog sila sa BH guys. Nag-BH nila dala. Mag-attack kami ng Mercy guys. Kaya naipatanong na lubi. Among kalingawan patanong. Saka ma! Hi guys, ato na mi sa farm nila ni Mama Rosa. Okay, dito may mag tanom sa lubi. Wala ko nakapag-load sa sunscreen guys. Tapos ilang yuta. Kamu sudanan pa? Saan naman? Kaya na niya. Ha? Dali na ni mo? Nadidin na to siya painumun kaya itong dadoon. Kalaki ni mo Karen. Saan yung lobby? Nakasakay na. Ay, ha? Saan nakasakay? Sila? Ay, ito pag ipasakay pa ni Mama Rosa. Nasa man yung lobby? Bangag lumidaan. Na, bakit po naibangag rin sa tanom. Tignan rin, lima kabok. Bangag lay ko ti tanong. Pero sako ka rin. May pakar. Sako. Dala lang. Dala lang sa 5 kabuok. Ayaw na pag-isod sa sako kay pagkas naman to. Mabitbit na to kar. Guys, wa may naguli ni Otek. Magpainadlaw sa amin diri guys. Mangwarta sa mi. Mangwarta sa amin diri kami. Para makaplite. Oo. Mangwarta sa mi guys para na may plate bitaw joke lang. Sayang man good guys kay ngayon mas Mama Rosa nga 600 ang adlaw. Na atong kuanan kay para kuan kani sila ni Kuya Rene kalibo na ilang adlaw. Isa kilibo ya? Ha? Kalibo adlaw? Mil? Ay, 2,000 kay duha man sila. Amo 600 lang kay bae man mi. Bae man mi. Wala naman ni kanding na ni di ay. Wala tama na to si Mama Rosa kay dili man tada ni magsugod daw. Ah, ta magsugod di ay. Sa tumoy gyud. Sa tumoy gyud ka magsugod. Ka-jacket kami guys, panagang sa init. Luag pong nakikilang kuralunon no. Luag pa oy. Ya, sila ni Kuya nagkural-kural pa sila. Luag pa kailang kuralunon guys. Sa wala pa na tanuman dani tag sugod sa wano. Asa? Dali kag sugod sa na tanong. Ano ba ka rin sugod? Dito to sa wala. Dito mo dapat sa kidaruhan. Oh, dito ta. Oh, dito kay humok dito kay na dinaruhan. Dito mo padong sumoy, kinatungyan ni magsugod. Bangag. Ay, among kuan guys. Ana may natanom dani ni Juber. Pero kay Filter. si Juber nag-eskwela man good guys na dili na siya makatanom kay nag-eskwela si Juber. Nag-eskwela siya kuan. Diri nang nagingon siya nga pwede ra daw kuno
Bahalag dili lalumon pagbangag. Basta kay makalusok lang ang lubi. So, giopera na naman ang Mercy kay sayang. Diba? Sayang guys. Dili na na ingon nga kuan. Dili na ingon nga imo pang balibaran kay sayang kayo ang kuan. Na mintas nga naa naman ang gidmi din he. Amo na lang lubos-luboson. Luwag pa kayo ni guys oh. Pero ang kasweldo na mo dani guys. Atong igso ni Papadodo nga tuwa sa gawas. May magsweldo na mo. Dili sila marusa. Ha, dagan man ni pabunga saging ti oh. Nani ra kalagyo ko? Ha? Nani ra kalagyo? Na may kwan ito kay na may natanuman. Gani. Tinanam na ito na. Inana ra gud tiyo nga gipa kuan ra ba? Na tao. Ipagimaw ra. 50 ni kapunuan tek no. Murag, pero murag nakuhaan na to kay. So 40 na lang guys. Murag tulo ra sa kuno nakuha. Luog man kay siya no. Kabalik sa mother earth kapon anak sa diri. Nga naman. Yan na. Layo daw. Layo daw. Pre ka nakasangko kas tumoy. Dito kung sabay ni. Palampasan pag ini dani guys. Manglampas pa ni diri guys. Yeah. Suko kay mama oy. Lampas pa mi diri guys oh. Suko kay mama nga di ko muuli. Yung siya mabugat lang ka. Ano na, dadagan kay yaw-yaw di oy. Suko kay siya pag yun nga pabilin ko. Mother earth. Wala humok ang yuta tek. Ha? Wala humok ang yuta. Dinaruhan daw tulad ito yung siya mamarusa. Nawawag daki ang yuta. Dako luwag kay ni siya guys. Kani mga tinanom ni Juby rin yung saging. Ay, wala kita pagsaling diri. Wala na, dali naman magikat. Nalaba na may dali ka. Pagkawat yung saging. Lagi. Sa papadudong ramagod sa unay lang ang kadlukan. Oo, nasa buhay kasi ng rodo. Bili ka. Kawat yung saging. Ayun ko, naman. Matinigil ko yung kawat yung yung tanaw nila. Dali tayo. Siya ni nagdaro. Ara bitang ilat eh. Ha? Ara bitang ilat. Kanao ko nang Nakatultul mga ka din eh. Ha? ora ka diri. Ligkura sa mi guys, pero kaunti na hinadlawan na. Nagiri mi mo ana ay Pag-sure ba dyan dumasi? Ay, dinikar, dinitakar, sugod kar. Ano pag wala ni dalong tayo? Dili ay. Dili. Asa dapit diri? Diri. May para, ina. Ayun na, nakar. Saan day ni? Or layo ra. Layo ora. Layo ra siya. Diri ra oh. Ayun na natin, di na street eh. Kan street oh. Street.
Straight ni lubi. Dili na nadana sa imong ibagdukan og kala. Ay kala. Pala. Asa man? Ano yung lubi di ay? Kana straight kana. Oh. Lubi di. Lubi man ka. Lubi na lubi. Pasiwi. Layo ra kayo. Asa de? Kani? Ano na ni? Layo ra. Diri. Diri. Dana na lagi dana na. Dali? Oh, isibog to gamay. Oh, diha. Tungko na banga kani guys. Kay pang-ubsok kay ni Karen ang lubi. Humok na kay gidaro naman. Basta lang malubong ang lubi. Gani. Tabangan na mo banggod ni. Kaya tek. Kakalot ni danig bulawan guys. Dani ra gid ni madako. Kabangag day ni karon og 20 ka punuan di. So man ni 20. Ug man pod 20. Dali ra kay human guys. Daro po si Uncle guys. Oh. Dah, lawan. Si timer day sama, ha? Sabi, sini. Timer. Wala. Video ya po na. Stop na na. Diri anak dia. Video ada ni. Mana nanti? Oh. Ya dago kayong kuan. Tawa na. Tama na ning lubi. Dago kayo. May panagdala tag lubi no. Saan ka? Dago kayong lubi ba? Kasi dago kayong lubi. Jadi makuan diri oh. Ilaybot ba nga? Bahag. May to? Gagmay na to. Layo man ni ba? Kaya mong dali na. Snack guys oh. Biscuit. Padalaan mi ni manang og graham. Unsa din ni? Pana? Abi na kung pana. Hoy. Hindi ay. Ha? Pana na tek? Abi na kung pana oh. Pana man ta. Pana. Paano to? Pwede ba tagduwa? O, tagduwa. Diyan po no. Tagduwa gani. Ay, dili. Bakit pang nato? Ito na diya ka rin. Nagito yung na asa na siya? Wala pa mo na gito. Muna ni Kar. Tayo ni Kar. Asa dili? Murdol roti. Pagkuhan, raman daw kadangaw. Asa ti kay papamunga beda na kay ang lubiga. Mukaka. Kuan na yang kuan. Lani? Ituor magigan ko. Asa? Pagdool rabi tao, tanawa na danaaw. Parts ng ginidani oh. So, may gahi ba?
Bulawan man guro ni guys. Kar. Nakar. Siya ro gini mahuman guys nga tulumi ka buok. Mahuman to sila. Kuha ni kuya, bang, apil po to sila. Kuman yung trabaho. Hindi karbe. Katuhan na nga bangag guys. Gusto na lang kabangag among bangagon. Kontrata lugar ni. Kontrata. Puta ni guys. Yan. May pa nagdala lagi tag lubi isa. Tinggi. Pakuha tas tarin ko na. Napa sa jogging di bata pa. Asa dati kaon. Ito lang ang mga may mga lugar ito may mga lugar dito ba? Lord. Dwarf nga lubi dahil mga itanom guys. Okay na. Buka pala ang lubi. O pagkuha na rin ito pa. Maining natay. Tulo ako. Yan ang mga Bit na bitbit. tulo. Siguro sa mga bitbit mo ah. Ganyan ka tanga side. Arkadog bato guys. Surat yun. Mas. Street ani. Street gani. Chok dia. Street. Ganyan. Tama na kay doon. Tungod sa kwan. Sa lubi. Kahoy. Dire. Ito pila yan na may guman. Ama ni masipon. Ikatulo na kabangag. Tulo na ni guys. Hoy, ulawan to guys. Awan guys. Yakay bagyo no. Isang-isa lang kabarita. Kabarita lang guys. Batuon man. Sibo kuno gamay ti basig dako kay nang kabatot eh. Ito rapit eh. Dia din eh. Mga ko na ang lubi ita. Isa dulo na kaya manikkanlap para sa kawayan sa saging. Ulawan sih ba? Awan. Gani guys kita.
Ayan eh guys, gidaro na ni. Kumok rang yuta. Buwa pa, tagbang, pagbukad ang lumang tik. Dari kung rapid din. Batuon gid. Bato dito guys, bato. Ayo tabuni kayo iyang kuan kar. Kinawa, kinawa. Pero nga, barag dati. Muna yung primero? Ano, primero? Ano, siguro? Paghugi ko ni karbe. Kaya kalikod. Dasbay, manday na punuan dati. Pwede rin naman naman karoon ba? Sayang kaya mo, matensyan, daghan kayo. Kabangag na mig, 5. Diba, ganyan. Oh. Kabukas na lang guys, oh. Pilay palit ni Manong Patonsa? 500 man yung sigit-sigit. Oo, sa mga lubi day ka yun yung gito yung ginikwan. Dali, ipunguan man ni, ganang ilang kwan. Wala man mo ni. Kaya sa mananom o. Dapat mo di ka kalubasa o. Na pa may kalabasa ka no? Ano, kalabasa mo no? Mana ko dala? Amo ba? Ato nang bahin ng garon. Oo, to hindi ko intay nga. Mani mo lagi yung pinaputos ng kusa kay. Saka di yung balik din ko nga gamay ram kayo mag gagmay pod. Lagi wala ni ayon siya ba? Kasi yung gikuan ba wala ni ayon. Ini super nga. Kasi may bulaman ani mo kay. Tapos na yung man ang kuan. Na namin natanom na to guys. Unom kapunuan. Munang assistant ni Kuya Rini. Guys, nakatanong na may gyud. Unom ka punuan. Nga ikasiyam na pud ni ka bangag. Ano na bangag? Tulukad. Tulukad lang kuno pakyaw guys. Grabe kainit. Nga naman. Yan lagi ko nga tama to ako dia o paana ba straight dire mo street to. Yan ya. Amo tra dire. Tarunga ka na diya ka rin, kaya ikaw ginansala rin. Hi guys, mayang hapon, nanasad mi din sa area guys. Palit na po may pagtanom. Daghan ang natanom guys, mga 20 na kapunuan te. 25 na kapunuan. Ha? 30 na ni? Di na ni mabot og kuan guys. Tulog adlaw. Ang kontrata ni Mama Rosa mo ni namo kay 4 ka adlaw. Nakipaspas makisikarin magbangag. Maning nadara og 2 ka adlaw. Grabe ka rin magbangag, paspas kayo. Tah, mura man mo. Bitaw eh. Loon na kayo guys, oh. Daw birahon na ni skandingon niya, guayan. Paspas kay Karin guys. Tigmasago na siya siminto ni Kuya Rene. Kuan niya kung pagmangkon guys. Raw na siya. Ay, wala, ginalang tartara na eh. Eh? Sinara. Dala diri tara-tara.
Bara. Na diri dapito. Gilang mabawara man ako deh. Di ako nasa deh. Dito na nipit mo. Balik ko deh. Uy, batuman. Ang garo ni guys. Diri lang be. Sige, dagan dito. Butang ko deh. Diri na guys, gilubong kay namo. Hinanawag man si Jover nga ipagimaw ra daw. Gimaw gina siya. Hindi na siya mahawanan kay kami nagdalag din na. Thank you. Kailan oras? Oras sa inyong giwata na. 4 na. Dani taman. Huwag pa kayong tanungunon guys. Oh. Kayong pa dito. Basta yung makabot na media. Alas 4 naman so pahuway. Alas 4 na. Dito na may guys sa dool. Kaya alas 4 na. Trabaho ni Dani guys. Gihulaman. Gihulaman niya. Hiyota na niya. Kita naman ng kalabasa. Na, nagbahinan lang sila ni Mama Rosa kung naiabot. Muna yung gidaro ni Dani. Ipahulaman na po ni Mama Rosa kaya aron sa niya mahawan siya. Guys. Sus, mamunga na tanan lubi. Di ba buyag. Dwarf ni guys. Ugma. Ugma na ito na mo ugma pagtanom. Kaulit na siguro mig Domingo guys. Kung di na ni dugangan na uli na mig Domingo ani. Usa man ni siya naray mong gilubong.